Kain dol. Adobong limpo dol. Init pa. Ang iya eh. Umaman tito. Masih ginamos. Ayun dol. Hindi kay ginamos dol eh. Bias kaon dulu. Sini. Sini nggak bisa ya om. Kain dul. Naglaway ng tig-video dul. Hindi lang natot doon dul kay ang tig-video. May nga na po mo wala na hurot. Loy, punta ang tig-video dul. Dami ay. Lamig kayo pagkadubo ito. Ako sa isang giprito dol. Paggawas na ako yung mantika ba. Wala na ako gamitig mantika. Iya, bigyan mantika akong paggawas. Umiyak kayo tuloy. Si mukbang ra ni ato adol. Dili gid ingon na mukbang ka lang ba? Food trip tirada ba? Buka nga tugkok dul. Juga ba tayo sa dul? May kayo ma'am. Pero wala natin baho.
Iya eh. May apod trip eh. Kung nakaabot pa ka nga part ka video dol, paki-comment kung asa na ninabot nga video ni. Daghang salamat. Ayaw kalimot og follow and share dol. Ako na kay nagtabang sa mo ang mga small content creator. Daghang salamat. Bye bye.